Ang mga sanina nako nga dili na nako gamiton ako nang ipang dispatcher. Wala na to. Niya naama si Madam Joy Joy diha. Akong gitawag kay para mapilian sad niya kung unsay iyahang gusto mapilian. Tawag sa ba? Aman. Nana? Kani ang mga bedsheet. Ato nang ipanglain. Kani naada ni sa kuan, naada ni sa drawer gibutang ang mga bedsheet. Kani mga di na nako gamiton, ako na ning ipang hatag kay para magluag ang atong kana diha. Oh, ana ipang hatag tani siya. Dahan pa kay mga tarong daning mga dress nako, like this one, whole dress. Pangpiliun lang nato ha. Kani pwede na ni hatag. Dagan kaayo. Ay kani sa ninaon ni Mario. Babe. Kuasa ni di. Apil dani guys ato nang pilian dana kay para panghatag na nato. Ayaw kakaron. Iyab-yab sa ni diha di. Ay lagi pagsabi kuan diha. Kuana di kuana. Ay pag kuan diha kay basig na dukon ta kakaron. Ay kasi dagan. Sakot si Mario. Agkabuang kagaling ha. Ako binukit kagi karon. Ay dai ko ani masiya ta sayo. Imo na. Imo na lang dai kay Madam, paligsa sa. aman kagikan. Kani mga kuan. Nay mga sanina, pabalik-balik ra akong sanina kay maura may agka dali-dali kahugot niya ang kaning mga naa dinhi. Tapoy naman agsali bunot-bunot pa. Asa kagikan? Kani mga kuan oh. Ah, dimbo ni ulit na. Baka man didani ang mga kuan oh. Punda. Piliin na dana kung sa imong mapilian diha. Hi, madam. Diha guys. Good morning, guys. Basi ganahan ka dani. Agoy, gusto man natin. Ano yung mga sulong? Look mo. Tanawa basta sa kuan man na alumni man na. Ay, iyan ang gipangkuan. Kuan na bibo. Kuasa ning drawer oh. Dapa oh, basi ganahan ka dana. Look, kami oh. Kamasigo, gini na ako. Ya, ni ulit lang daw. Wadi ako kuan, uy. Ubi, anak mga salina, gagmay kaila mamang. Katubi ako sige suluton, ti kato yung panghatag, ti. Ano pili na daw? Piliin nga diha. Bando lagi dia. Se. Hindi na bando. Ang kuan lagi sila practice sila mamausing. Kansa Mamausing na sa ito nagtawag karon. kansa Baka sayo kasi man. kansa practice day. Unya. Practice ha. Practice ayaw niya nangutana po si mamausing sa kanang paunsa sa grade 2. Yung pula. Sa grade 2. Anong grade 2 man? Man ba kana ang kon sa mga bata. Pula mama. Agoy. Natagaan ko karon ni Muti sa konti. Silupin. Pangita ka na silipin. Dot. Ha? Sako. Lah, ay. Sa mani. Sino to? Wala ginoo ko. Ay na ba? Ha? Lindot kayo. Agoy na. Sirina nandayin ka. Sirina. Adapti. Ito maniti. Oh, kana. Di mo suton para gukuron kag laki. May laglaki magukuro dili iro. Iro animal ka pabadlong tiguanga ka karon ka lang.
Pasa ni bebe. Bugoy ra ba na si Bots na impas. No na oo. Lisod kong mga sanina bitaw na ko te kagahapon no asa pag mo tong simba ba. Kay imong gihata, di ba imong taghatag no? Kaila ka dito? O imo to wa magigagmay kay lamang sinina. Nawa ba ya pag uli ba na ko dinhi. Tapos lawas ra ko. Gani. Wala ako sinina. Kana iya sulod ay agay. Ako ni, maning jacket na ko. Sino, naghatag ni sa ko amigo. Unsay ako jacket? Baga gid kaayo. Unsay ako jacket? De, Ayaw ka na kay ako ka na. asa? Kana. Ihatag na naa. Ayaw, buwang katugnog, ayaw. Daghan kay jacket din he. Agay. Ihatag na naa. Ay, di ka na yan, Joy? Di andi ni. Pagka. Paggo. Ihatag na naa. Dali. Ah. Oh. Ang mga sahiya magdiri ka ni. Ganit, ayan siyo. Ano tahi ano tahi unon pa di ay. Kameram na tayo no. May tayo no nabiyom no. Oo. Oo. Ikaw ka butang mo cellphone diya. Kani Joy oh, patsada pasabayan niya oh. Ay ihatag ko ni Kuan, Charlene, Ay na. ni Iba, ni Langlang. Ayaw na. Kinaman niya mga baji nga Kuan. Bata. Oh, Ay lagay diya. ang whole dress. Ay, nasa muka. Tugo ay kani makalakaw nito. Simba ni ba? Makalakaw pa. Agay, bandana. Okay, ayaw na. Ayaw. Ay, sige na ka ayaw-ayaw diya. Puro mo na badana wa. Ay, Ay, pagbada-badana. Di agbadana ka. bawo. Imito lang ko na badana. Ay, agay, ayaw. Wala ko sina na. Ayaw. Uy, ayaw. T-shirt ako na. Eh, sus, tuo magka. Okay, noon sa niyo. T-shirt na ako ni. Ay mo mga sayina. Sus. Agoy. Ay, ka naka-t-shirt ka na ko na. Noon sa niyo si buntig nga. Wala na. Lain lagi na siya ti basta na iyag. May trapo ko na sa ihi ito eh. Wala, mura. Ato, kakalami para to ihi sa itoy. Andi ka na, Sherwin. Agoy. Bakit sa otro sa taglibuhon na sina, Joy? Ah, sus, ginoo ko, taglibuhon. Na, bukid na ato, rampo-rampo din he. Ayan, may tag 20. Huwag ka na, Joy. Bagay ang imag, Joy. Haman. Ato sa kasabutan. Joy. Na. Wala, ihatag ko ni Britney ti. Hmm. Pangkuan mo gud ni. Ay, Nagtay si Hitter nga rin bigandar mo. Ha? dako lami. Joy, Oh. pili mo yung uling Hitter na. Ano man? Gilig andar. Kay? Amo niya may tisingil ko. Brown out biya gahapon. Wala na. Kuan ni. Na. Ay niyo, wag ko manipuloso. Ah, namalit kagahapon te. Wag ko ni. Hmm. Wag ko ni. Niya. Iksiga. Eh, pero ano yung diferensya mo? Sino yun? Di mo na ulit dito. Na, grabe na ginitig ka ko antik. Ah, may Pamaak bago, na Ma. agi pang Kunibag ko. Ulit mo ni. Asa? Ay, pwede mo kay tayo. na ang pangutana da na og mauli ba? Ulit. Kay dili Mauli man naman na gahapon kay wa man na sulay na gahapon po. sa burn out. Kaya may bago. Daan niya. Nindot gani oh. Hmm. Pwede nila ko i-party sa mga bata. Kay Kasa ang party mga bata? 18. Labong kay yung una ko ginukuha ko yung mga sinina ba. Kanang kuan Joy kanang sa likod oh. Makuan man na mahugot. Lagi yun, mahugot. Hmm. Wala tayo plansa, gigukod ta sa... Ako, Imo lang ikuan paglaban imo hanger dayon. para dili makuanda. Oh. Di man no nabulingon pero kuan lang na gusot-gusot ba. Inanay na nati basta ang katambay ba, butangan dag daw ni. Mm. Pwede gani ni nako idrit sa tusno. Na. Gani. Tamang-tama Mamili kayo, pa siya mura daghan pugituyo kayo. ba? Oh. Ha? Mura pugituyo. Ang jacket? Kana ko majakit karon going to Hingoog City. Agay, buang ka. Di, Surpan ko di na. ako na. Agay.
Pwede siya paligataga mo sa parang nung Yapon ka ibalik-balik ka Ayaw. na ha. Nadagan short pan nimo pero Ayaw, ibalik-balik okay. yapon nimo nang kuan kana Joy pangwaan na Ayaw, Joy. ayaw, ako na. Kani Joy mga sayna Joy ho kana. Agay. Kana mga kuan mga sayna ah. Ay, ingki atay. Wala. Kana. Buang ka. Okay. Dagan sanina unya ibalik-balik ra lang sanina. Bahala dia. Ada na Joy kana. Ayaw ka na. Kay ako branded ka ni. Buang ka. Ay sus. Ayaw ka ni ako kayo nga sakit. Yapon ta. Mura magyapon lagi kay ngano. Ako kuan sa Joy. Ang imo mga ta pila mo sa ako. Ay pagkuan sa kuan kay mura gyapon. Dagan sanina unya ibalik-balik tanaw. Kanang yang short pan isa na kabuan siguro way ilis-ilis. Ay, bukid. Sige pa mo ka ni iro itoy. Ana beginigi. Dagutom. Tagain ako win sa kwan-win. Nanga sila Joy. Ina nga wala si ate. Amat si ate. Nga nag-apas man ninyo. Ha? Bahala mo diya. Giapas mo kay mga animal mo, dugay kay mo. Napangutan na si Ruwen. Si Ruwen! Asa si ate? Wow. Ganina ra ko nag-chat sa imo ha ba? Sa ako ka na chat? Oh. What? Nalay ko yung cellphone na eh. Kisa mo to nagawi sa Ibari Kermi. Kabili man to yan. Ito naman na ito. Kung kaulong basta na naas siya, maka-open ko pero wala siya. Di ko maka-open. Ayun sa ko. Pag naas siya, maka-open ko pag wala siya. Kuan nahurot na ni Joy isa ka sako. Ganina ra ko nag Ano kayo mamuli naman? Ay ite ipapipili na. Awa dia. Sus. Iya gani lagi pang kuwat Atay. eh. Kakit Pita ko kay mutiin. Utang na na diya. Saan ni packets? Ni packets? Ha? Ama lagi ka pa ano lagi na. Dili pang bukalian mo kay pang pilo naman ni tanan kay Hawa diya kaya ako na na. Tura dito. Tura dito. Mga dress ba? To, samok. To ni ate lagi. Ako ang ano na ilugan. Ayun ay tanawa lagi. Samok. Mari mo ni ni ilugan ni. Ikaw si laoban ni mga dress ba? Nakakana. Full dress pa. Kana mga dress pa kanay mga papu. Animal na buang. Ay sige pang hinabot lagi diya ba? Ay tanaw na tanaw sa kay. Ay sa tanaw sa diya ana. Lagi na makatanaw ta joy ay pag binuang da joy. Iyon na sa gipang bungkago. Ako pa naman ang gipang pili. Usa iya ko order nga. Nagpunong gining animal oh. Ay ko na David kay panghatag na imong diha kay. Tanawar, uy, batas. Tanawan na tanawa balik-balik kay ko ano balik-balik. Di ako joy si joy magkatanda. Ato baka piling-piling to nga nang kay ta. O lagi paghuwat. Ibutang dana kay. Na inyo karon daghan lami damo. Dali kay igo ni Charlene. Oh. Ano ba nato ako na ato. Oh, tanawa. Ikaw karawan lagi ka ba? Ano kani ka chada ni? Oh. Na di man na igo nimo kay tambok man ka. Ko sa mata sa buang kaya nga. Di ato ni karat pangmili din ako. O dira oh. Ay sa ko na lang kay. Lang. Sigo ni. Kaya suoton party lang ba parte ko tay suoton party. Sandal Ay dayon. igo mo dai nimo di ay. Ning atad. Mabutol. Oo. Oh, tanawa. Oh, Oh. may ni kanita masaniba sa impierno. Ay impierno. Okay, Ito ika-black basag kayo. Sorry din ay sayang. Dapat puwa ang yung suoton. Puwa man jud na badsino unsa ka ba? Sayang ito. Siro ni kipaputan sa labas bakit mo siro? O kana ho kay patsada na. Kaigan ba ni atad? Di pa oh. Wala badsino pa man kay nakapanantiyo. Bayad ba kay ikagid ta? Padali-dali man sa daning musiwa. Wa gani nakabra gani? La wa gani nakabra may gani kay ang bra wala. Ang kuyaw king pante. Siksi lang. O kana ako kay taas. Ay pa pre. Sus kay tut manihil on kahil. Ano ilak cincin daw lang. Pinili alam na ako man eh. Dira oh. Akan lang. Hindi lang. Igo na nimo. Pao. Og dili nimo igo ihatag ni lang. Ay igo na. Dako sa lawas mo. Ala, ayaw na ah. Ayaw na ah. Oh. Asa? Kana ah. Ako ni nila ka. Di pa oh. Tulog ba? Kanila. Ako kasi ni lang ka. Ay, sada lang ako ni. Ay, tingin pang dugdug-dugdug na mo. Ati di man mo ang pagka-style. Insakto na ah, isuota gani. Tama ako ni pakilutan. Pakilutan na nimo. Kani oh. Ay, kan ni ang Raymond.
Wala naman sila ko dati. Wa na. Gatag Tanan. na nato tanan. Ako na pang buros na. Buros ka. Tingag ka. Hold dress pa kayo gusto. Dagay ito pa. Pag ikay na Bib sa pamahawib kay gigutom na ni sila. Nagaga. Kontrabida gini ato di sir. Wala lagi. Asa man gikan dito? Dala ba ni? Ha? Lagi sir grabe ni sa ako. Pahayo ni bang susunog ni ba? Sa suri nga pasunugon. Kontrabida ba si Renato niya ba? Kanila nga. Buang ka na ka-video ba ka na bumbahan ka dito bumbahan ka. Ano yung igon ni ko ano? Charlene or Nicole? Panili sa kanita. Nya siyo pagkita mahaw pag nang kapi. Ang kuan kina pag mamahaw head ta kuan silig-silig. Kapangapin sa mo dito ka. Ya kim-kim na. Kasi ito kanina mismo si Bruno kuan buntaan mo kag Pangapin sa mo dito kay ako pilian ni Dani. sige pangapis kalibangon Ikaw. Nakakuy batasan. Birthday di ni. Birthday ni Lily. Luy nagkuan siya nga birthday luy daw. Kanang kanana. Ay, abang-abang lang Ha? sa handa ni Luloy. Ayan na. Adi na. Bali ko pa. Sama galing ako. Agum sama ka. Agad Adi man na di man Ay, na. madam eh. Bakit Di man na kigo ni mo. bakit? Agad to na ko oy kay piliyaan ni madam. Kani ka Charlene o kang kuan o. Uy dugay na ba kay ni sa ko ah. Yan na rin. Sa sa niwang Ako pa ko. pajama Joy DJ. Pajama Joy baksa ko Hindi Joy. ako utong karon no. Kita ko tiyan Joy. Eh bahala pag masakit ng tiyan niya. Kadakit na ta ikasip man. Uy te, adto na ko te. Sabay sa sako na sa sako. Ah pili ito sa sako ka. Kapili eh. Oh sige, agpas. Buta sa Te, adto na ko te ah. Kaya nga mag ready patug ko. Ah, kani kani. Mag-chat ra ko nimo. Kumo tag suri lagi. Ha? Kumo suri-suri. Iba ko suri Kang kuan na lang na iba. Iba dala iba. Ito de kay iba ko iba kiting. Pajama de para sa bus. Pajama balik ka laster ka man. Di ko man laster. Isa nang kay ay suku-sukuran na ah. Ako man pila ang dako man ad. Kabuka ito. Wala na ko man baka mag-ilista. Eh, sa di na pag mo ng video. Kuha ba? Isabor na diha. Ay kagihuot lagi. Di lagi na mahuot lagi mo ka. Ikaw mag sa ate kay ka. Dana. Tanawan niyo guys, yung ilis sa siyaw. Pajama. Oh. Oh. Ay ayaw na andi na di. Bukan na tingi. Pusipong suiti. Kang kuan na kang Charlene. Ang cincin ni Kim. Ha? Nakapat. Hoy dako man si Chin Chin. Para tiba si Kim mo balik ako sa nina. Wala di ako nakabako sila sukat-sukat. Kaniho? Oh. Pagi kan biya ni Japan. Ano? Aba na to. Kajut lang kay pamili pata. Ihatag na lang ni Charlene, di man na igo nimo. Ay sa kay pati na skin ni matan ako pagpate. Dako mo to si Kim Kim. Kim mamang ginamanguran. Dako tambok kay dito da. Dili anak man opak. Butangan na niya kuan gamay nga sandu ana on. Ah. Inindot siya pang party oh. Oh. Kana ah. Unsa iba? Nagluto na si Suri sa gibawag sa ero. Ayahay ka social sa kay social. Ha? Kada sa kabog sa luwin sa kabog din. Ato dito, pagwa dito. Wala gibawag na sa ero daw. Ala nindot pina iba. Gani. Oh kana. Muna gikuan ako sa party sa una sa Angel's Burger. Yo sa Asa mo unsa tututog pas party daw. kana pa suot ni Chin Chin. Ay Kim Kim. Bani ako sa papili. Patsada man na. Kani iba. Gaha ka dani? Be, pajama ka. Be, pajama kay ako aman pajama kay hilig mo pajama. Amar di na igo nimo. Sari na sige daw. Sa iyo nagpulat kilutan man eh. Wala. Mao na siya. Kani. Oh, iba oh. Ako ba na mas dili te? Akan ni. Mao ni Kim pare sa kuan. Katong sayal. Tanawa sa ang Ano kuan lagi ano? t-shirt. Unsa naman? Adi man ka pwede mag-leggings. Kana sigo na ni kuan Charlene. Tawa. Hindi ko nila ni. Oh. Bugno kay siya lang. Gana ba gid ninggi? Bunghog mo na. Hawa diha. Basta ra na kayo. Ay, mo nang Trabaho. Sige, type diha 0905 Opo na.
Aisa, do you want? Nasa ang resibo? Oh, wala pa manasin. Wala pa kinasin nga Aisa, baka yung pa-check yung kuha number. Mm. Kabalo ka nga ritsi na. Oh. Taas na sa sete ka na. Kang budog lagi na. Nailay cancel lang ko budog nang. Ay, ayaw. Mali cancel kay. Dito na kasi isa di budog para. Oh, confirm na. Sin. Sa pa diha. Hindi sa i-confirm. De. Sige, tuplok. Hala! Sa atin ka sige bilang pa ni ano mas na. Ay siya mag-reply man karon. Di na reply na ang dara oh. Going digital, you reduce your carbon Dioxide? dioxide ni ate. Check naman siya, oh. Gusto naman pag Check na. Ito sa purkis panghatag, eh. Ignorante bitaw ba ka na di katong sa una di magaling magpahiya kay- 100 kakapasit kali ka Ikuan kumalo. naman ikuan ni hindi lapad gi. Yan ang ikuan taga-asa gani ni para maka-answer ta. Diyo, taga-asa ni. Wala. Tama na ti jikas. Huwag man nag-notify. Oo. Di man na, notify. Dili man Message dili man na. na di pa i-check mo ka sa binawat i-check nimo kun dia basing. Nabes ka libre kay Wala lagi, nag-notify. Para to sila. Ato lang ibalance ato lang. Wala lagi. Ano? Mas marang ka ignorante, mas marang yawa ang marang. Gi-check naman kay itong Mm. screenshot naman ah. Ang balance, dana. Ang balance ato lang. Moram gyapon 1,000 ang magyapon no. Og 1,000. Agi mo man natin sa buwang-buwang mo tag. Tanawa sa lagi diha, tanawa sa diha. Ako rin dugo sa makakuha na ah. Gutom na makamot kay mo tusudan dia. Ha? Agpamahaw ganita, dali ka na diha sir kay gigutom na sila. Nalindot tingin na natin no. May pagkahimot eh. Ha? Ibutang ka dahil kuan sino. Pila ba na lugar natin? 15 pesos. Tarong diba? Kinsi mo lang balay to ko mo. 15 pesos? Sa pasuro lang. Si Iba do kuno ikaw maghawid. Ikaw ra ka balo. Sini bukat mo jikas kortahan. Basin day. Na baitis. Oh, ba ko na piningani ka. Oh, Tinasin natin. oh. Ba yung butang-butang yung meter itong cover sa motor kung dala niyo ito ni day. Lagi no. Ay mo matumuto sa bino na. 25 na, ambi dia. Si ate man no. Agot Sa sa. yaman ito motor, pwede sa motor. Asa pwede siya motor? O kato din eh, oh. Pwede Ay, magtuwa. kawasag- Pwede Ingon- sa yaha lagi kay. Kuan nga. Rose to ah. Yaha motor ba yaha? Sa bugok yung bugok. Plastic man gusto, di ba to kuan? Sino po? Pwede kay dili ka sa kilid no ko bara kay kuan. Buwak pa yung cover na duha buwak pa ya. So sayang nga kay ate ako to bagal sila. Dito makita, lain dito makita kay. Wala man to siya kana, lain man to niya. Nagbungod sa kinan. Bugok ana. Pwede na tinawag siya motor ana sa kilid Di lagi to pwede kay plastic. si ate. Unsa na nagkuha sa motor di plastic sa guma? Dili ta mahilabot kay dili to ato. Mas maayo tong bahala sila na ang magkuha dadto, dili kita. Magkuha kitan sa mangsurahe. Pero kita gali mawalaan di manggali mauli no. May galit ta kay mag-uli ta pero kita mawalaan. Kung ako nawala ko 500 ko na uli. Dapat na wala. Nahulo pipita ka. Si iba mo, si ilang lang man kuno yung nakakuha. Bakle man ko. Ha? Pipita ka. Lang nakakuha dadto. Dayon siya. Yung igo imo. Pangat. Dali na pagkaon sila gutom na ka Sirwin. Sige na, bib. O mangilo lang ko man lagi pag mapurasulog man kaon. Ani sa gawas pagpalilig di ko sa magto. Pati sa bakal di apat. Pag Sorry pinamalani kay. Tanaw ra na. Patalon. Kani ka duwi din eh. Hmm. Tuldes. Mm. Ako na lang be. Katulong sa likod. Mami. Lang katulong sa mami. Katulong sa Kaya kaiba na. Tubo. Awa. Wag ya tagang sina nga. Ihataga na tanan kay murag gyapon Ako kay. na. Kati ko hat dili abot Sirwin kay Babae ba na? Di ako kana. Ga salian kon ha o ja dili ag ilis. Salian kon nga dili ag ilis. Kay tingali ka gid nako. Balik-balik niya. Laguton gid ko nimo gid ba? Laguton gid ko nimo ba? Panimaw ta baka. Panimaho baka kakarog. Kanay mo sure pan dato na niyaging buwan ha. Dato na niyaging buwan. Ah, dira. ay pa luga ko dili wag. Ihaya po na. Ayaw, labot na ni kay ako ni mga sinina. Huwag ka. Iba ta wala dito sa laluli ko ande. Brian. Yapa. Brian. Ayaw, datat nga. Gamay ang sina dia. Gamay ra bitaw. Mas ni, ako may mo ni. Ini mo babae. Ang kuha na diha. Oh. Ang mga jacket. Oh, tanan. Mga jacket lang. Okay, ayaw kini kay Ambil na mari. What? ayaw kay ako kana sa kumaguang kani ng biyaan dia sa pagtumista dia sa una. Sa atin pangatag sa atin dili man iyaga. Ako di pastor sina dia. Gawas ni, ako tabong kini. Ano sa siri mo na mag-ihata kami ng siri mo basta siri. Ako lagi kini kay Pambabae mo na? Pambabae nga pili laki ni. Oh. Da. Oh.
Kualang. Ay, kuay ba? Ang lalaki ba? Hindi matawan ang babae oh. Di, Ang lalaki oh, tama man Maning oh. uso sa mga aktor, di piloon na di oh. Ha? Aga. Si Ruin kay... Ako na lang pag-iwa ko sa akin ang nakaw. Ayaw kay mahal kini di mas basta sakit. Oh. Basta mahal ko. Sige, ako kana ay pag dala ka na di. Puro na lang na iya. Napada niyo. Oh, kani jacket gyapon oh. Ako na kay. Ayaw na kay bang usa. Pangkuan na siya putol kawayan. Kuan sila yung boxer tayo pakatag dito ikasako. Ay, Putura. sus. Baka si dala ka to Joy. Ay kay amo oh. Di mo ako. Di mo sina. Sa ano na nagigigan ko ba. Bakal ka sa nina. Kaya Kani pakatag. kana sando. Kani. Kinan ka? Puto na. Adi ko na kay kaka to. Ay sige, asabi ka tingin eh. Wala sa kay eskwela. Bata malawin sa bata. Ayaw, sirgaw ako kana. Nama ko. Ihatag na nani iba. Ayaw lagi. Okay, buot kang mo. Ay, ihatag na ni kuan lang. Ayaw. Sige lang. Ay, so pag hiningki siya kay kaingki, ambi na. Ay, aga po. Ay, Ihatag niya kay Siargao ni ana to lang. Ay, ako pa na sirgaw ko. Itay mahimo gid ni. Tinari mo ibo. Ulit ay sa bata kay na kay eskwela siya ba. Shopping man sila Joy karon di ay. Ganan ka dani? Ay, na sila. Ay, na makipang kuan hindi balay mo. Unsa? Sa imo lihat di na papag do. Nakana ka ato pa kon na parte di. No. Makana ka sarin oh. Ayaw ni ipilo na makita ka Kuya ngayon si Charlene Dana or Nicole. Mugani. Say na imo na lang oh. Ayaw na kay ako na. Paay ba sa Rowena pro sa iyan. Puro na ini mo. Ito di mo ko sing isa kanya na oh. Taas kay ka kana na taas na. Sige na, ikaw ta. Panahon tig. Kalipong blood mo ko. Ano lang? Blood ko. High blood bitaw. Ay Blood gipag ko, oy karne. agay karni. Karni ko no. Say ni karne man oh. Hoy, dili ang kuan lang ang kuan hitir. Adili. Balik mo. Oh, ibalik daw. Ibalik dana lang. Karon Balik di bago lang. bisaksak gani. Di magsilbi. Ate sa sawa. Di man na mao. Ah, man to kuan babe. Pag isuldo di siya lagi. Ato ah. Sa bakso. Daot kay Oh, mao ba din ni ang kuan? Mao ba din ni ato ah? Mun tanawa ang tag to. Nagtag na sa alom. Dili ni ah. Mao ni ang ilaha. Kani may amo ah. Oh. Kay ilaha man to nga amo ah kay nagkuan man ang kuan. Oh, kani may amo ah. Kana may ikuan. Dig andar. Sumok yung Isay andar, isulay gani. Ba na. Nag-anda po na inyo ate kanay. Ang kato lagi kay dili kuan kay na huslo Kanang ang kuan. sa kanan na moy ang kanang moy yang utanganan may daot. Kahit isa na niya mga Oh, awa baboy. wala da. Oh. No. Wala gid pagkuan di ate pagkuan mo dili siya mag-andar. Wa agi gina guba gina. Wala mo guna na sulay kay brown out biya kagahapon da. Sige na bangko sa kanay kaya. Balik na mi ana to bang. Sige na mo ba kayo? Gutom na kayo. Ano? Mahal di kayo dito. Sige. Pagampo na bib, pagampo na bib. Ako parang piling man eh. Dahil na bayaran hindi. Kana imong kuan sa niban eh kasabo ang imong mura kag sulit pero ay tarungan mo ako every day. Ang uso na masalit ka sa pirsa. Ha? Ang uso na salit ka sa kuan ay. Dali ka ning gudtim. Dali ra ko. Kaya mo kaon kag maayo iba. Mabita gabi lang nag-chat ko lang nga nagkaon na si iba diha. Okay, na nag-comment ko daw. Oo nga. Sige, na, o man galing na sila kuha gani gabi eh. Kapi lang ko gaway. Kuha. Kaya nga di ka kuno pa lipasan sa kaon. Ay, papasmos di ba may. Mama ka masmuto kasi matakaon ng lakaw. Ako ra giatro ka ba? Gani na insakto ra ni. Dili ya. Ay iso lang. Sa mo nagiwin? Nabalan kay may suka kay may suka pa suka karon. Ada ili beli jadi. Lang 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 suka lagi kipay tutong sa. Urut na kay may beli ko na dito na. Patiyawa ay. Bogero. Hugas sus kamot kay mag kinamot ta. Nagwa na sad guys. Pamahaw guys. Napagin ko na di. Makayo. Konta guys. Na may uban sorry so nga di ko ganahan kay lanto. Kani dili? Hindi oy. Dili? Like sure. Dito di pwede sa tong Hapit na. Hapit na lang to. Hindi ko ganahan. Ako ganahan sorry so kang bagong kwanjud. Bawin mo. Pero kanang display na ganing akuan, kanang murag lain na mamaak ba? Ibigay ang nila na langaw ba? Wala nagpusa na ganing ang manok. Okay. Mapuya lang? Pa. Exercise ang susunod na. Dito diba? Nung pandemic dito sa mga kaalan dapat kay nagsulod sa balay kapon doon nga ikuan. Ang iyo po kay kados. Ha? Bali sa dinin sa tubangan.
Ito ang tinis 4. Nga. Ako to palinaan-daan kayo. Balin ako sa sinsing bakit. O, sabi, balhin. Natindahan? Ang bata isa sa ringin. Gusto nga na mo gamay sa kwarto-kwarto para dito sa tulog kay dito na sudo dito. Nandibaw tayo malibo. Nga. Balhin, di. May tao Rin, rin. Taos mo. Nga. Hindi lang ibutan dito sa balay daan daw. Di patinguga po ito. Ano? Aram mong lakaw mong kuyo ya. Hindi ka bisa balay pwede ano ba sa usaw. Ito para mong tao sa mga mo papat ko sa radyo ko. Nahulog ang piso, Bib. Nga na, di ba na kaya idara lihok. Nga na. Iya man na pangitaon. Nawa pa man ang pusa tanan. Balikan lang na kay. Nas taas. Sige lang. Hindi mo hurot banog ah. Iba ay nagpiso kay mga kuan sa iro, ang manok. Forma yun niya. Saka Iring? kamu isa. Ikuto ka ang kaapos. Hilaw pa may musuristo. Nga. Hilaw nga. Masila ka bukwin ipagawa Kaya kayo. mayroon kayo inuro ko itlog. Madali lang. So, manok eh. Yung itlog. Ano, sisi ka bu? Nahulog ang piso. Akong tanawon. Hala, Beb! 2, 4, 6. Ato na kankanon ang inayan. Atong hikutan. Tapos dito na to ibutang sa naitangkal. Kay para dili siya mabasa sa uwan. Ay, nara di ay. Naara. Ha? Naara. Di ba nahulog man to da? Agkaon din na nila. Bauta. Ay, gikanaog niya ang manok at piso. Gibalik ni mo di ay ganina, Beb, ang piso. Ato ning hikutan, kay basig maglaaga ni layo. Kuha sa iba. Di ko ato ang piso. Pito ka buok. Amo na ning ibutang dito sa tangkal. Naitangkal ite? Dana sa Tangkal isa mga kaya, ay ibutang na kita puka. Dito sa tangkal, ibutang na. Amo taman. Kana manok. Ngano mo di ay? Sulong sa may nangyayari bukan. Ala basig labukaan ni da. Sa tangkal lang ibutang. Adi na ni hikutan da. O eh, ikuti. Uy, dala na. Kaya karon makagadagan siya. Kaya ang mubalik naman na siya tik, kaning piso. Ay, guntingin sa bibi. Guntingin sa di. Kay ang piso di man ni makakuan. Mo balik-balik ra siya. Di ba? Okay. Pagdali, bib. Kay kusgan kayo. Hala, 2, 4, 6, 7. Sige, putuloy. Nila. Ay, ayaw. Dana sa kuan. Sus, ginok pagka. Sus, ginok ko. Dagan rin valedictorian na ni Istayla. Di ara amo nang ibutang diri sa tangkal. Kay para. Kay kung hikutan, magod siya. Basig sulungon ba? Okay, wala din sa hay. Dati wala ni makarangag te. Naibangago? Asa? Kana makalusot siya da. Nabasa na ba to? Ato lang butang sa bato. Sige. Sulod. Wa pa biya ni nabahog yang baboy. Diha, dai ingon oh diha. Sige. Hawa dayon. Ay sa baka to sa ulo. Ah, labunog nino ng piso ah. Wala ba to? Basa is ba to eh? Pero Isa pa kuan nga naik. Ay naraw. Luglug. Nag-ata, sulod man lagi basig bukog na diya. Dik, kajut lang ha. Uy, nagsa naman nila. Pwede na ba di sila kaliguan iba? Ang baktit? Ay, ayaw, kay gipurga diya niya ay. Kay butan ka ho. siguro di ay pwede na yan te. Ha? Ay ano sila te. Hawa diya kay ato butang. Kuha din palihog sa kuan ka, bugas. Ate, bukas ay mabalik ako na eh. Unsa pa ni bahog di ay? Wala pa sa kuan eh. Kung Katong cracker, nahutdan. Bugas lang sa. Ato na ibutang ang atong manok. Dihara ka ha.
Na ay magduol karon. Sa. Duol karon. Oo. Kani siya, pwede ni may balin dia, pwede dito. Nakaanak mo ko siya. Gani. Sayang kay ano. Tunggu di putahan ba? Dili tungo diha na siya atubang. Ato bang manggod siya? Nasayok ko. Ito ba na dito tahan ko plato na tiyo? Ha? Butangan sa plato. Wa palagi na arrange din nilagi. Ano ko kabalo? Ay, kabalo. Istorya nga, iuli na ibuna ko kung naong. Ano? Pili ko amay sila sa mbay, kipay ko sa kumbay. Sirin. Buhay mga Udal ng naong. Parang hiwi yung naong mga kapingin. Kahit magbaboy ka ha, bantay ka. Ana, daw. Bising ng iyaw sa lilo niya. agpas diya kay basig mga bungi na atong naong karug. Ilis niya, di ko daba, silo. Ambot tum sirin mapamangad ko bara ka sige ka sa maayo. Hmm? Tani ra. Ha? Di man? Asa? Dita ka gina to kay Ginoo ko dandog-dandugan sa mga bata. Agoy. Saan ka manang? Ito pa, tira. Semana nga sige magkaligisi. Tiya. Ikaw na. Ano tuti? Inutiras? Sa kanang anak. Pahawig! Jadi manang mo rin. Ha? Og sa dihang di ami karon sa ilahan ni Mother Earth nagkapit mi kay magsabot-sabot sa party. Party sa Kamada Cooperative. Uban ko magparty sa Kamada. Muni inyong kuan attire. Ano may ako? Ano na imuha? Ako na lang ni siya. Ako naman ni mami ina. Imuha man na. Kay aguban ko da. Kay anak. Hoy, aguban ko da. Nya na imo tent. Wala. Na dito na ta sa balas magkigda. Kuya, budak-budak wang sukayo. Nadani si Mother Earth nya nang hipos siya dani sa iyang mga labhunon. Nag-burn out di ay? Agtiksan ko si Unya Mercy. nganong wala may kuan, kuryente. Aw. Unsa ma? Papalit mo sa kuan. Papalit sa Tuntog mo ka? agtugbong. Ay, palitin na lang mili. Sa unsa may paliton? Kanang kuan, panapton lagi nga gineert pula ug puti. Dira pa ko kabalaw sa Jenny Earth, sa Jenny Earth. Sa Jenny Earth, Mag-ingon ka ra ko dito sa tindira nga palit ko sa gineert nga pula, sa Jenny Earth. puti. Panapton ba nga pares da? Mantil? Mantil? Kanang imantil? Gineert ba nga panapton? Unsa gani nang Jenny Earth ba? Unsa pormada na? Ingani, nipis? Naog sumulo na mga Japan oh. Ya, tagi mo karon. Hangin Na. na, hangin gid. Murag busy lagi ka sa imuhang chat. Bise, magkano naman da. Uya sa una kay dili agis pagiti karon di sagiti na siya. Sila bersih lugar. Ipakita na ni. Mamulotag 500 di. Kung saan mo? Ako ipalit lagi sa kan panaptunong. Rasa naman. Sayaw na mo do medyas. Nganong karon pa magkagpalit nga hugay na nimong tinugbunga unya karon pa ka Karon nakadugdog. kami nagkuan. Meeting. Karon pa sa nag-ingon. Para asa man na ah? Sayaw lagi namos kamada og masa 21. Ah. 20. O sige. 500? Hindi.
Taga-isa lang. Ngayon ko, alam ko, balik ako ng Gcash kayo para makapag ko sa mga bata na. Ato na ta. Ano? Ay, dugay-dugay minuod. Ano, may 500? Ha? Ano, 500? Yan lang, iya iba basig na 500. Samot, kaya po lagi. Oh, ang kamera nero. Mer! Amang ka! Ingon si Inday, palitin daw mi sa kuan kanang padapton nga kanang dine-earth, pula o puti. May Jing Earth. Dinera ka Kanang ipurong gini. dinera ka kuan, dinera ka bayaran. Pula o puti. Tulo ka metros ang pula, 2 ka metros ang puti. Gini Earth. Tignan nga dine-earth. Dato sa atong gipalitan sapatos ba, ilagay bogs and rose. Wala din naman sa mga uban, pangita sa mga Ha? Naa dito mer. Asa nang Jing Earth? Ha? para sinawang ko ng mga pila ba. Naa na, nag-chat na ko ni mo diha. What's Adi na ka magulam. Ha? Dini-earth. Isa yung sapatos? Ikaw lang tinira nga dini-earth nga panapton. Isa yung sapatos, Migi? Ligikan. Naa diya, nag-chat Ha? ako diha, basa haraw. May pa sila yung mga sapatos, oh. 700 na ah. Kani ba? 200. Kapin. 700 lugar ni. Kani ba? Mama, para sila para. Wala ko ng kapin to. Agpanayaw mo, madam. Practice mo sayaw. Ay, mo kon sa kamada karon. Kung saan na inyong sayaw, contest na po na, ah? Contest 10,000 sil. 10,000 ang kuwan na. Mahal ang consolation pa. Ha? Tungan ninyo na pagkuan para mga kuan mo 15,000 ka. Uban ba dito ba? Uy, nagpraktisa naman ang uban na kami mo pa kuan. Nawa. O niyang anong karon pa man mo ag-practice. Oy, O mao lagi kay mga hinay ba ya? ulita si kuan kay ingon ko no nga. Ati man sa dati Mircea ni ang panitis kinaw. Ipatik sa tong Gini Earth nga kuan. Ano gitex na Ang isa ka na nito, taglawa metros. Pagpalyo to lamat sige agtulot ta. Ako dai pingon. Nabasa na niya pa. Okay man, ana man ingon no. Ano? Kana Jenny Earth o Jenny Earth sad nga. Katong puti. Okay na na. Sino pa iris pagkaligo nga kulat sa uti? Ha? Sinaon? Basta Gini Earth na siya. Oh. basta dini Da. Pagkaon na ba May ka nalakaw? tini o Wala na lang okay na siya nabasa niya. Okay na lagi. Tara na iba. O asa man sa 100. O, ibili na 500 ha. Ay ako na lang ni. Sige, 1,000 ni Huwang. pulian niyo. 1,000 ya Huwang. 2,000 na pudi oh. Ha? Dadikin. Ala, 2,000 hindi na adi. Pagkaligo ito magkakulutan kanigo. Dadikin mo ka daw sa Jasmine kay daw niya. Ano ka mo magpartis? Na, ay na lang pagdahaw mo ginuo ko.